Hello mga karadyo! Ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Niya ang sumpay ni atong sugilanon, panugon! Iduol siya na ako. Uy, Eric. Uy, anong mahamos naman ka? Dali na. Unsa man ipokto ni mo? Kapag ka mo palhibo. Eric, tupag ako. Ila diyara ko. Ganong sige magagsangpit ako. Eric, nakakadihagikan sawa? Kisa mo itong iduol na ako. Hinayang imong tingog. Kaya natuog si amahan sa sofa. Unsa? Pero... Oh, may abli sa putan. May misod. Kinsa ng misod kung sa itoyo ninyo. Eric, may laing isod. Tubag! Amahan, kami ni si Joel. Ug nga nung nanood mo din. Nagsusi lang kung naunsa ka. Kay murag nakabati magud mi nga dunay miduol din sa imong kwarto. Why midool din. Ug wa pa ko mamatay. Busa. Pamoy angay kabalak anak. Mayo noon naman. Sige, magawas na lang ni si Wilma. Kay ni Wilma. Dali, Eric, unsa man man nato? Nakamata si Man. Ani lang muna ta. Papoto na to nga makatugog balik si amahan. makalagot. Nganong nakamataman si Amahan. Ikaw masagot. Sa paka-important pag-abli nimo. Wa na kita mahimo ini Joel. Dili na ta makabalik og sudid to. Kay nakamata na siya. Mao na. Ay, matog lang tayo ni ay. Mayo pa. Ita. Eric, nahinom na si Man balik sa sofa. Nakatugog na tingali siya. Una na lang kagawas. Dili mayo nga magtumenta kay makamataw niya siya balik. Sige, ako yung mauna. Sunod lang tayo na. Sige, lakaw na. Mayo ang tako na. Nahinanap ng mayo si Man. Ang nanukang parehas mong ko na una si Wilmag si Joel. Tuwa na si Eric. Nakagawas na. Dili ko musunod niya. Hawatan na ako nga. Dilikit mo tingog si... Oh, daon sa kan sa ila. Wa ang magawas. Kuya ko maabtan siya buntag sa sa kwarto ni amahan. Ay, bahala na. Huwato na ako siya din sa labi. Mamasin ko nga makagawa siya nga dili yung masakpan ni amahan. Noon sa man ko. Unsa ka to nadungog kanina, no? Tuod. Taod-taod na sad sukan makagawa si Eric. O wa ni kasikas na yung matangan ni amahan. Muhinay-hinay na ko gawas. Napa ako magsuga sa pusti sa gawas. Ngit-ngit na kayo din eh. Dili na ako maklarong pultahan. Muhinay-hinay na ko paingon sa pultahan. Ug anhila ko mapitpit sa pungpong. Ano dili ko mapandol sa butang sa tunga. Doon ako sa pultahan. Kanang bintana sa wa. Midanag siya kamay. Maayo kay hayag ang buwan. Unsam na nagtagtong sa unahan. Muna man nag-anino sa tao nga nagbarog. Bayhon sa tao gina nagbarog. Pero wala sa siya maglihok. Ang hangos kanina sa tao. Unsam kitapo. Dili na tao. Pananaw lang na ako na. Magpadayon ako kap-kap sa bongbong ano makaduol ko sa pultahan. Dili lang unta makamata sa amahan. Dili lang unta. Ang nagtagtong. Tawag yun ay.
ila kang misingkit. Wa pa siya kagawa sa kwarto ni amahan. Naunsa ba ka si ila ka? Ela! Ela! Uy, si ila kang nahigda sa sawg. Ug wala siya maglihok. Ela! Ela! Eric, ikaw na. Misod ka sa dinis sa kong kwarto. Aman, kuan, si ila, nakuyapan. Ila, tuod ka na. Alsaha siya ug ibutang sa kong kama. Oh, Kitsa tong singgit. Wilma! Wilma! Joel, Nakabati ka ba sa singgit nga ako nabati? Ha? nakabati sa diay ka? Kitsa magato mo. Bitaw, kinsa makato? Sa kami singgit, Ah, Wa may mahibaw. madam. abli ang kwarto ni Don Faustino. Ela. Ela. Unsay ni tabo? Nganong naana si Ila di sa kama ni Don Faustino? Eric, sultis tinood. Nganong dinhi sa kong kwarto si Ella. Hala. Ngano man na? Ngano naman na si Ila diya sa kama ni amahan? Unsay buti pa sa buti ni Eric? Nabati na ako nga misinggit siya. O gikan din sa kwarto ni amahan ang iyang singgit. Misod mo din ha? Sa ako nang giingon, nabati ko lang ang tingog ni ila nga misinggit. Ug ako ni nadiskubrihan din sa kwarto ni amahan. Ela. Ela? Ela. Ela. Ela, ako ni si Eric. Noy, nansa man ka? Ngano may singgit man ka? Og nganong ni amang ka dinhi sa kwarto ni amahan? Ha? Tuba kami, Ela. Ang tao, may tao din eh. Balibuot siya bukton. Nag-unsa ka rin sa kwarto ni Don Faustino. Nganong wa makamugtuman sa balaod? Gabisag unsa nga imong mabati, dili ni mo hatagan o pagtagad. Gusto na ka mo niya na. Ana si Ella balik siyang kwarto, Eric. O pamahuay na ka mo. Gusto na kong mupaway. Dali na, Ela. Ako ni Elsa niya. No. Oh. Ela. Inumin yung tubig ko. Karon nga nakaginhawa na ka. Sulti na kung nganong didto ka sa kwarto ni amahan. Ugma na ninyo istoryahe. Wa na siyang kagalingon si Ella. Pagkatawag na mo. Ela, sultis tinod. Nganong dito ka sa suod sa kwarto ni amahan? Ayun na pangutan ako nganong dito ko. Kay parehas ng tanad ko na ako na karong gabi una. Mauna. Misuot sa mo sa kwarto ni amahan, dili ba? Wala mo makapadayon og suod. Kaya kamata si amahan. Gusto na ako mapahuway. Dali na mo. Ato nang papawayon si Ela. Ay, naman sa mo. Pinuwa sa kung hunahunang inilo sa tao sa sud sa kwarto ni amahan. Ela? Eric, isira na pultahan o gilak. Ela, okay ka na? Okay na. Unsa man yun ay tabo ni mo gabi? Ngano may singgit mo ka? Eric, may laing tao sa kwarto ni amahan gabi eh. Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!